Bueno, manghigala mga kasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Pidot. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Pidot. Kini ako problema bahay na sa kong asawa nga grabe kayo sa puton abutan. Amo ta hibla pa kani siya uron sa. Pero aron mo sabtan gini yung sugilano no. Ano na problema ko aning yang pagkasaputon? Inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo. Dali ba bro, may kini sur. Labiw tang dari katuton na ni kay murag. Nagkabiyag yan mo, no? Kabiyag sa ihay. Yapin nagkabiyag yung bubot. Ihay. Murag ang naanay tangil yang manok dong do. Naamor manangil siya kadabil siya. Nangil. Tigumon niya. Okay, pareham sila siyang manok mga bugtil no. Correct, bubugtil. Inigdagan lagi makalabog. Kalabog ang lubot, masagyat. Aga, kata-kata sa tabi. Arinig, kaning bisan ng silantan. Sa dos espadas, bawari ka tao na to. Larga, larga. Bisan og hilantan. Bisan og takigan. Ikaw ragyod inday ang akong halaran. Even di mo tagdon, biay-biayon og isnabon. Kingkugma ko alang kanimo, bisag hilantan ko nimo. Because my love will last for only you. Bisag unsay dangatan. Bisan pagmahutan, maputos ako sa utang. Iloon kong tanan. Duol nga riinday. Ayaw pagdugay-dugay. Dawatan aking gugmang tiunay. Kung magkadayon ta, I promise malipay ta, daw ang rayna. Bisag ako mauang father, o ikaw sad ang mother. Maghimutag daghan nga sanandote, bisag unsay dangatan. Bisan pagmahutan, maputos ako sa utang. Iluom kong tanan. Thank you kayo duro. Ada takot tulak kayo. Ano mahuman diha? Kagabi naman sa tao ninyo. Aday, manami day. Aday, milay mo na. Oh. Nagini maayo imo dot. Patrabahoon ka, sige ka lang half day kay matod pa nimo lain imong lawas. Pero inom gani whole day pa, di ba? Uber sa nang imo tao di. Say Uber ko taon. Kula taon to nang tungas adlaw dia mo imo ron. Ikaw di, mga itapulan kay ultimo pagkulata ni mo tunga sa adlaw man. Ano may gusto nimo tibok adlaw gid ha? Alam mo, ko taon utsa na taon ka, oy. Noon sa taas kini mong blood bank ron. Sa? Ang imong blood bank taas ba? Imong dugo ba taas kayo? So, Yeah. pa sa ato? Patungag dito. Upamitay pamahaw ha. Sa wapa di tayo pamahaw. Pre, wapa mi pamahaw, pre. Unsa yun na ni mo? Wa pa ni pamahaw, pre. Pa lagi taon. Unsa yun na ni mo? Dadaan pagid ko. Ano daan man? Hangan daan? Abi na ko, pre. Kanang nawahin ako. Ta. Nga wa ko kabot ninyo. Sus, wa maparandam nga mga na day. Abi na ko mga na. Abi na ko membro na ko sa Pasmuhay gang. Kita. Ano di ay dro? Ha? Ano di ay? Wala di kay kaon sa inyo ron. Di dali ka pinanggas imong 16 anyos. Ay, Kaliadtor na mari karon 42 naman. Oh, dali ka na tibuang dayon. Pero naman fast forward ba kanang murag basket. Abi, ay lang paglakaw, pre. Ay lang paglakaw, pre. Aray ni tabaw. Maubitaw ingon sila. Ika sila ha. Amo silingan. Yawa ko nila. Pare ana ko na sila. Ayaw lang mari oy. Nga naman. Dagharap kayo sila. Mahurot ng hasta ang bahaw ninyo. Ano ko taon? Aray mo sila kaon, Ari po sila kaon, ari mamahaw. Isa kay ingon. Taka lang ko na pidruha ka. Ingon ko paaray ana sila kay ako ng panitan. Taka ka lang tabi na da. Sige lang ko nasipyak lang. Hilam niya, ikaw utro sa kada. Ikaw, di ba? Unsa mo hiblag ka, ano, Pedro? Dili ko high blood, anemic pagani ko dire. Ano may di ay? Apre, pasigihan ang kaon ng baboy, pre. Ay, Ano naman, gusto kang mamatay ko sa high blood ha? Bro? Dili mari oy. sige na, day. Lakaw na, day. Bilang, maglungar lagi ko ron. Sa baa, biyan nga to. Lubog, kita sa na taon. Lubog pa sa pa. Hilam. Oh. Sabas imong mata. Bantay nigbalik na ako ha. Wa pa gali mo mahuman, bantay lagi mo na akong pinuta ka.
Binani taon kayo nito buwa ko sa sa gamay rin hinundan. Dali rin kayo maninghag na yun. Unya? Ay, may adlaw na rin nila. Oy, Marie Elma, kumusta Marie? Ay, okay naman, Marie. Ikaw, kumusta naman ka? Maura gihapon Marie, gwapa lag sa puton. Ingon na dahil sa puto, Marie, magwapa. Oh Marie, mao man isulti nila Marie. Ay, hala, no? Nakanindot ay nimog masuko sa puton ka, Marie, no? Magwapa, Marie, ka? Sapot pa lang na Marie ha, di pa nasuko gid kaayo. Kay og masuko na kog maayo Marie, pang Miss Universe na gid ko na akong beauty. Wow, ha? Pinuod ka, Marie? Yes Marie. Unsa di ato nimo Marie nga nasaag man ka diri sa amo? Ay, wa man ko masaag, Marie, oy. Ay nagunsa di ka nga ni Marie. Ay, maningil ko sa imong utang lako, Marie. Karon man ang saad nimo. Sa? Oh, Marie, mura na kag si Chris, Marie. Chris Aquino? Dili, Christopher ba? Ah, kaletse! Wakoy utang! Recorded by X Thunder Gaming. Nagbugal-bugal ka na ako, Marie. Uwa, Marie, uy. Karuha ng sinultihan mo, ha? Hala, Marie, uy, naunsa ba ka, uy? Tinuod ko di ay, Marie, uy, nga ang gingon nila nga, kung masuko ka, magwapa ka, nay, Marie, hala, uy, kung magtalikid ka, magtalikod ka, Marie, magtakilid ay ka, Marie, mura kag si Aiko. Isang ay ko. Aiko ilang Melendez. Unya, Marie, ikaskilid, Marie, hala, mura naman kag nilaramin na. Pero, Marie, atubang, Marie, atubang. Hala, uy, hala, wala ka sa puta, Marie? Ano naman? Mura naman kag si Surayda nga napas mo. Torong na, Marie, ha? Uy, hala, mura na kag si Don Solieta, Marie. Ah, hello dia! Pre. Yung nanay ng mga asawa, pre. Labi na mag-asawa ka ng digid pa, under ba? Nagprimigid sila pataas ba? Mau na. Gamay hinungdan. Aw, sipot yun. Aw, sapot yun. Bidas di mo, pre. Hey, pero makalagot po. Gamay kay sulti ba? Suklian tayo ng marag daw intro. Sinti pala brat po. Natural lagi na sa mga asawa, pre. Lagi yung mga pagkamaldita ba? Ako din yung asawa. Katungbutan kayo. Yung nanam sa na. Labi na. Di ni mo. Kanang kanon, pre. Kanang di ni mo isbiling huyo yung kagabi eh. Awan na, oy. Mura nagbat-bat ang akong asawa yung nagkaugma sa ikapitong pulong. Lisuda style lang. Lisuda. Lisod mo lang. Bida. Lisod gid kayo. Kanang ako asawa pre gamay sipyat. Bida kasaba din mayo eh. Di na taon magunahon na nga naabay lang tao nga makadungog din kasaba. Di man naghanap pang kasaba. Naman ay solusyon nga na, pre. Ha? Solusyon unsa man? Dagan! Unsay solusyon na? Kanang magyaw-yaw na yung mga asawa, pre. Kanang magyaw-yaw na siya. Magbalik-balik lang. Ang solusyon na, pre. Inagaso di mo sa inyo. Ablikas portahan. Tanaw ni mo padunag sa yaw-yaw yung mga asawa. Patinguga din yung radyo. Paminaw rin yung watch the style. Pagkasikig mayo. Arong di mo madungog yung yaw-yaw ba, ha? Si yaw-yaw. Mapulaan naman na si yaw-yaw, pre. Kay di ka kadungog siyang tingog. Kaya mapulaan naman na. Muhilong na, pre. Ako ba? Mahilom sa saba sa watch the style. Oo, mga ni. Wata na, pre. Kritibo gina. Hindi ka sodi mo sila yun. Ha? Sodi mo. Di sodi mo siya yung radyo yun. Tingog pa kung mayo. Ini ka. Ina ko baka ko, pre. Kung makadungog na sa mata style, iba. Birada ang imong duwa na. Kritibo lagi na. Sige. Pre, ako na buhaton, pre. Karoon yung ko. Mangyaw-yaw mo ito. Alam mo siguro, yaw-yawan ito ko ano. Ay, sige, pre. Kabalik yung mga asawa, kaya mamuso ko. Hindi ano ko sa bahay. Siga ko sugka na eh. Labing siguro, ang matawid ito mas milay. Pero, di pa saan tumatawag. Kaysa iyo pa man. Katog ditudlo, pre. Takoy na ko. Buhato ito. Busod ako sa bahay. May kaya di pa uli pag gilay. Sila na puntahan. Ay. Sukos may karaoke. Patingogor ako kadali. Asa man ka? Buta ka, huwag ka makakita na ako. Imo na akong agagayan, ha? Isa ko taong ka nga. Ano ka na ba? Pre. Si Paring Pidot pa yun. Ano naman, ha? Uy. Gangisi mo ni. Gangisi eh. Pre, Pidot! Pre, hapit lang na, pre. Hapit. Mura ba malipayon ka ron, pre? Natural.
sukses mga itudlo pre takoy nako. Sukses. Sukses. Unsa man day pre? Gitaw man ako ang itudlo taon. Ay, ito man mo, pre. Oh pre, okay to ba na oy? Okay kayo. What were your words? Ay say your words. O lagi. Unsa man day problema pre? Nakuha pre. Ang ayaw tabag ni pagkapoy pre. Yeah. Bahin na ning problema nako sa kong asawa. Mo na, pre. Kaya unsa lagi problema niya pre? Problema niya, pre, siyang asawa, pirmi siya sa puton. Kaya maglagot siya ba? Kaya pirmi siya masuko. Nya, pirmi siya kasapal siya asawa, banghagan. Mura siya na lagi mauwaw ba? Unya. Mo na ako siyang gitabagan, pre. Para di makadungog sa iyang kasaba o banghag, patingugon di ang radyo, kundi karaoke. Kaya, pakuski mayo. Iyang ipagkuskan, mo na yung una na siya. Para di makadungog sa yaw-yaw o kasaba siya asawa, bundar ang magyaw-yaw ang asawa kung pakuskan ni mong radyo, di ba? Yatis na unya pre, kito man din mo pre. Tibo kay pre, ano man lagi may man ni silawatan ni mi. Na pitay ba kay pre? Wala ka taka giawa kang sawa. Taba man kayo, milakaw. Tibot, gibiyaan ko. Wah, mo rin nangisi ka diya. Nangisi ka pagpadong pa lang ni mo din eh. Mangisi, Ha? yun. Kay lampos magkasi mong success. Alam ko soy. Kumawa na. Ay, dali. Tagay to celebration. Okay, tagay. Abe pre. Kuna na to. Ayaw na biher kayo. Nay, Saan dano. eh? Sama. Ito na. Fighter 50! Oh, patik! Mo rin mo na to. Be. Okay, Kung yun. na ko sa karton, Fighter 50! Sige, puna na to, pre. Tungod sa tudlo sa kong kupare nga mi success lagi taon sa iya mong mga plano. Nag-celebrate mis parit ako'y purting inom na mo. Unya. Pre. Pre pre. Ah. Siguro makaning tabo pre nga dili nakayaw-yawan aning kalakihan. Ay na pre, na may solusyon. Patingo dito na kong stereo karaoke ba? Awa na, simpati ko akong sawa. Ay di man katakang saba. Saba rin ako karaoke, di kasaba niya. Ay, Maalabuan. Anak yun, pre. Science ba? Science. Minuto ko na eh. Karon siguro naka okay pas alright. Alright, pas okay na eh. Natural, okay para sa ulwag. Baby, sa usap ang urasa sa muli. Di na nakarti ang asawa. Sige, tagay! Pre, ang nalang ko ninyo kay Yuti, wag may Yuti. Yuti. Baho ba? Okay, pre. Kaya murag igo na sa kura. Ha? Ah. Ikaw, pre. Pre, okay na ka, pre? Okay na ka? Kapit, bay, Nya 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 si Mrs. pre. Okay ra ka ini kauli nimo. Awa na problema, may solusyon na. Sige, pre. Sunod na po. Tagay na. Okay, pre. Nyari na ko ninyo! Take care. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, ni anam di ko sa sunod ako. Is Sige lang. haliya po na kabida. Tingugon ng karong kikisama. O sa ka maginan ako? Uso ko lang ako da? Sa saba. Ano tingo? Di mo gina kong gipalago ta piduta ka. Ang ko sa busbus. Ano di mo tingo ang karaoke na ko? Uyang daw di na mo tingog. Eh, mo giguba? Sa Ang giguba ni mo toyo no? paraw pa sa ngilan pa ko mo ta. Agoy! Iyay! Taldiro na saan. Unsaon pag tiyog anak nga brown out man, why kurente? Brown out sukat pa kanina. Ay! Day! Sa ngilan pa ko ni mo ako nagubahang. Day! Ang ganyan! Sa kita sa nang milay! Ay! Sakit kayo! Wala mao. Dapat ko lang nga wa diri wa dito daray. Ay! Agoy! Unsa kisa meron? Kisa. Kisa. Pre! Pre! Ginoo ko. Kasako ug kay pre. Dako ikag bukol sa mukang tang. Mura lang nagpanda nga sa layan pre. Ano ka? Unsa ka? Wala mo tingog akong karaoke. Ibon out. Pag sa gusawa. Ikla tabi kumain sa gusawa. Isugay pre! Isugay! Ako na! Pre! Basundak ko pre! Wala ko pre! Palibyo pa mi balik. Olivio! Ako na! Ako Olivio! Pre! Basundak ko pre! Yung gusto mo kaya sa kong asawa kay lagi makauwaw kayo taon makauwaw nung naon ba kayo battered husband good taon pero sa umin ako nga siya man tayo
Saan din ako pagsumpo aning yung batasan tao, nadali mo kayo masuko tao. Mula tara ba? Rupida. Di yung kapagong ko taon ko. Sabay ako buhato na ni Ate Pres. Babae ito ka. Di ko no. Kung kamoy pasulti ko niya. Unsaman. Do Pedro. Ate Jinjin. Tabangi taon ko. Bi, sulti ko no kung siya ako buhaton. Pidot. Okay, ang sendo na ito ka ng adlaw. Si Dodong Pidot Ate Pres. Pidot. Kan Si si Pidot Pidot. Ate Pres murag battered husband ba? Unay battered wife. Mo sa Pidot kada ba murag kung tuhunon ba sila tawa kay under you kay siya Ate Pres. Luoy, no? Uloy kayo ja. Iyang asawa init kayo gitambagdan siya sa iyang amigo nga patinguga din ng kuha dia karaoke ni kabot ni musbay kay para imigyaw-yaw ti mo tawa. Why na nga istorya di man kadungog ka. Di man siya adi ka kadungog kung magyaw-yaw siya kay sipa kay misteryo mo to iyang gibuhat. So sa pagsunod Ate Pres inom-inom na siya ubog na kay siya. Pag adto niya sila hari patingog siya dito sa karaoke kay nisugon magyaw-yaw yung asawa. Pag onya sa karaoke Ate Pres wala tingog. Onya tuo mo siya nga gipawong sa giguba siya asawa. Kasi imo guba nga brown out hapak kun sa kaldero so brown out ako pa imo ilan kung latang mayo Ate Pres o tinagana niya. Pagdagan niya dito siya sa gatudlo niya nga mao na buhata. O yang nagtudlo niya Ate Pres di man siya pasudlos ba eh. Mao to nga portigina gibato taon sila sa iyang asawa taon portiloya. Mao niya. Unsay panoy ang asawa niya? Di mo kalit ang Ate Pres. High blood o high blood ko no. Santulon na kuto? Santulon kada ko sa pangalan na bipolar ba da. O bipolar? O bipolar. Kung sa Ate Pres? Bipolar. Bipolar o bipolar? Bipolar. Bipolar dahil kanang pulip ko man sa Sa matris man na. Kaya bulip do, matris. Oy, ako na imong asawa dong, kinahanglan nga, unsa man Ate Pres, ipa-check up lang nata. Uy, dabi na kada ba ang bipolar lan kadang Normal na siya, no? dili kadang naam ko na sa sa usahay kadang dako na sa imong anxiety or ano ba stress Or ka? sa edad. Oo, kadang mo rin inaana ba? Okay. Naam sa tayo mga kailang nga bipolar, kalit lang dito Ate Pres, no? Kalit lang. Labi na gutmon? Okay, daan ako. Nasa uban gulyat ka nang humagpaganak. Mo andar na Ate Pres? Mubag pa nga? Magawa ka nang murag imbalance sila ilang hormone bitaw. Mao ba? Oo, inaana ba? So, wag itay may mga na dong, ipatan-out na doktor or doktora ba? Ngano may nana siya mo, taas og kalit iyahang tono or sa sinutian, mo andar yung high blood, grabe kayo. So, og napas pambina diri Ate Pres, basahan din ang pambina. Saon nga to, mas pambina taon dito, napaman sa tao. Tuang dito, magtakna alas 4 sa pambina. So, ano lang Ate Pres, ay tanaw na nagdoktor ipa-doktor lang yun nagklaro para klaro yung kayo nga unsay diferensya sa imong asawa. So, salamat bidot sa imong pagbadangat ng atong tulumanon. Kuna ko ang paso, tihon. RMN